Netherlands. Defender dignity. The best reinforcement our mountain river. Laway sa isaw daw guguloy. Aur pa isaw dah tuara gaburit-burit na mga mananap. Gatusap-tusap pa gaw. Huway na magani lawas. Gabukog na. Sumali pa isa kay dagway. Awara pay aryo sa pilay daw mga nagbubuy nga. Huway mga tulik, huway mga tahan. Sa alaras na ada. Daw mga ninja nga mga huway buot. Tuaran tulo ng laway sa isa. Gabuang dah. Out pa power na karagbi na isa binay na utaw. Naulo naman yung mga tao. Wow, daw mga muguloy na. Daw gabuhin na. Gahe daw, napaisa daw, gahe daw. Marabag. Buwan, ako naman na nga utaw. Dawa na. Bagay daw, ay swapiray na. Diwa. Daw waway-waway pa. Daw si Kumadun Tuti kayo isa, gapangan ka lagi. Orang giboy. Ay, lumusod pa. Luwa pa. Hindi ka mumulit kaya. Kay galit. Daw, nakata. Daw kusir sayad na. Gapilit na slubi. Yabukag na. Grabe, apili mo sumbag ka upan ng da. Apilo di kang sumbag eh. Huway ka buot. Tulok-tulok ng laway. Daw bugulod. Out by split. Ruling pa. Bira ito eh. Daw si Buisita day. Daw mura man. Kurang dagway. Kurung dah. Ya udah dah. Buang dah. Aku makasumbag dah. Tanggal ng ako ang ipon pinali. Aku makahambalan na kadiwang ko mabitbit sa kanak kumo lagi. Dapat daw. Daw cika daw ang yang cika pun. Daw tinuod man. Dapat yung siyot kasi lang sa kanilang mga bubay na. Way mga buot na. Gaw ka lang. Didi, sa'yo mo pauban. Ikaw siya sa Daw ka manitis pang isa. Sure ka. Gawan ni Andrew pati ang mama gitalo. Giahong ka kay. Panila na ina. Yabuang dah. Kajat lang sila. Uy, daw. Kita bang ismosyon to. Maghambal ka to. Sige, Dek. Nakachikaran ka to yung mama. Sa kanabi, way burit kami kami maglong sa kanila. Kalong druwa. Gayaw-yaw dah. Pakda, gibugbog dah. Buara mga tikalo, mga yate. Naliwan dah. Ako nakasumbag dah. May bagdi na Gila, drumuha ko nila, oy. Isang bulan, Gila, ko nila, Dek. bulan. Iko, pagtukol kini sila sa anak na sumbagay daw. Lumping din daw, mulata ka marag. Tingnan ko lagi buang ka. Sugar sila managan. Gaburit-burit pa mga sipagkat. Gatudo. Sana mo guys, magdulat ag mines. So karon guys, magbeta og 200 tapos ikain na mo ng kakumba. Isa, dua, gapaburit pa na. Dali lang pangwarta. Kamura, sige pangwarta na. Tikal ninyo. Daw mga dalog mo, mga ogani nga. Team hangula, tawag sa inyo nga di sa mga utaw kay yung ano guys, mapindigin mo guys, muntong ang bomba. Gaburit na ka mo, magagamit na ka mo ng utaw. Gaburit sabi sa kanakakuha ang pawartahan nga di sa kanami na vloggers man sab kanak. Tawag nga lang guys. So yung ato na kanilang pagdaog diri sa Pinbus guys no. Nasa ang comment section ang link, i-download na para bungan ta madaog. Buang. Mao lang to. Bye-bye. Bye-bye sa kan mo.